Nagpadayon pa gani karon ang katukoran sa katulong nga Taytayan sa Samtang apan gisugdan usab ang mga preparasyon nga magsilbi unyang sa ika-upat nga Taytayan ang mga barangay nga posibleng apektuhan sa ruta o ang konstruksyon ini. Gitigom ang exclusive report ni Nico Serino. Ang Sentro Barangay Hall ang gibisita karong adlaw sa team gikan sa JICA o Japan International Cooperation Agency. Sama sa ubang barangay, nakig-meeting sila sa mga opisyales aron mapasabot ang proyekto kabahin sa 4th Mactan Bridge. May gibilin sab nga kopya sa plano ngadto sa mga barangay officials aron mas masabtan kini. Ang barangay sentro maapektuhan kay may kalsada nga hayan mapalapdan kung mahinayon ang Taytayan. Usama sa jud may maka-benefit niya na if ever ma-push to na ma-implement ng project. We are willing also kay beneficiary beta sa kuan. To just imagine ang traffic ba nga makuha na to. Ibaw na bita traffic diri sa tuang. Sunod simana, dunay himuon nga public consultation sa Mandaue City Hall kabahin sa 4th Bridge. Gusto ang DPWH ug JICA nga matigom ang mga stakeholders ug ang publiko aron mapasabot kabahin sa dakong proyekto. Lakip ini ang pagkuha sa ilang mga opinyon ug suhestyon. Sa inisyal nga plano, ang Taytayan mutadlas gikan sa may Cansaga Bridge paingon sa Lapu-Lapu. Ang approach niini sa habig sa Mactan, direkta sa Airport Road o kining kalsada paingon sa MCIA. Prior information, noticement, announcement to the level of like individual residents, which is equivalent to project affected persons. Yeah, in doing so, but we have difficulty to directly access to those people. So we need assist help from the barangay officials. JICA is very strict with involving the stakeholders because they're taking in consideration mga tanan comments, tanan suggestions from the stakeholders. So the design sa kaning coastal project kay magdepende sad with the stakeholders if ever they have comments or suggestions. Kung walay kakulian, pagasugdan ang konstruksyon sa bag-o nga Taytayan tuig 2021. Sa pagkakaron, nagpadayon pa ang feasibility study nga gipasiugdahan sa DPWH. The third bridge, it's not expected to ease the traffic congestion in the very center of the Mactan area, Mandaue area. Yeah, so the fourth bridge is aiming to reduce the congestion in the area which are coming from the airport, directly coming from the airport to the center of Mandaue City and vice versa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.